Sa iban nga balita, masobra 50 ka lugar sa Bacolod City ginbaha bangod sang mamunog nga pag-ulan. Tatlo patay. Reklamo sa social media batok sa city government sa Bacolod nagbaha man. Yaring balita katon gintutukan. Bacolod City, baha sa Bacolod kag Bacolod Ocean. Tatlo lang ini sa madamo nga viral post sa social media matapos ang malapnagon nga pagbaha sa syudad Biyernes ang gabi. Halin sa mga mayor nga dalan, padulong sa mga subdivision kag baranggayan. Wala makaluwas ang halit sang kapin sa tuhod nga kadalumon sang tubig bangod sang mamunog nga ulan. Bangod sa mabasko nga daludo sang tubig baha, naanod ang 5 ka bulan nga si Jake Lawrence Tortogo sa Purok Malinong, Barangay Takuling sang nawasak ang pader sang factory malapit sa ila puluyan. Ginbili lang sa tiya sini ang bata bangod nagaobra ang iya mga ginikanan. 7 ka persona ang nadala sa pagkaanod. Siya, do bali siya ang nagsakripisyo sang tanan para mabuhay kami nga anom. Sa Barangay 35 na Sapuan, Sabado sang aga ang bata nga tabunan sang basura kag lutak. Sakit eh. Siyempre, gulpiada lang. Way kami preparar sang natabo to. Oh, hindi ko ma-explain kung blatsagon lang guro. Sakit kayo eh. Sa Barangay Mandalaga naman, ginanod sang tubig ang iloy nga si Josephine Hoven kaupod ang iya mga gamit kag salakyan. Patay man si Nino Lambarte sang matumbahan sang pader ang puluyan sini sa Encarnacion Bakyas, Barangay Mansilingan. Malapit sa creek ang balay, gani madasig ang pagsaka sang tubig. Sa records ng City Disaster Risk Reduction Management Office, kapin 52 ka lugar ang ginbaha bangod sang volume sang ulan nga kasubong sang 3 ka adlaw nga pag-ulan nga ginbubo lang sa pila ka oras. Nagdepensa man ang CDRRMO sa banat sa mga netizen. Ginhangkat naman ni Vice Mayor Elsid Familiaran ang mga maggahod sa social media nga magpadala sang sulat sa city government agod madasig nga masolusyonan ang pagbaha sa syudad. Ang painful part of it kung eh, accused ka ba lang corrupt ka. Ang imo complaints, ito ay ganay problema. But ang ako ng right venue bala. Upod kay Reynald Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.